Hi! Padung mi sa Amuang farm. Bukirin. Bukirin ko na. Bukirin. Abot na mi sa Amuang Bukid. Putli kay Muhammad. Sa una, good ma'am kay panghatag lang mga saging. Ha? Daghana nilag kabaw kami wabi kabaw. Padung mi sa mong basak kay nagpadarumi. Init kaayo. Way agas ron ang dam kay nihit ang tubig. Unang naghuwat na lang ni sa uwan. So, gawan man last week. Atong, padarong ni, kay arawan makahumay. Karon pagisugdan. Yan. Yan, dami snacks para nila. Liaran nila na human ay naabtik gining tagabayungan ba. Snack sa liaran ninyo human. Maestro noon, farmer ngayon. Ay. Hoy, klase. Mga huwisa lang. Guys, dyan na din sa mong basak na nabot namin sa mong basak. Alamig gadere po yan. Torang tag-iyas kabaw, ma'am. O kabayo. Wala akong giingon nga dagan na dirig ha. Kabuhi na ko. Ay, Ginoo. Ay, Ginoo. Ay, kagiligid sa. Ha? Diwid na. Muna to. Dapat na may dere sa akong padulungan.
ibabaw sa una. Kalabis ba na kun labong pa ni siya karon kay wa pa man na kuan, wa pa man na hiluan. So nanami ka maisan daan to. Nanami ka maisan bisag wa pa miga kuan bitaw sa kanang tag-iya na. Pero ako na tag-iya karon. Ay. Showing. Ari mi magbalay. Ari ko magbike for my future. Lawak. Lami diri po'y ankay. May mga chismusan dyan. Ayahay ko dito sa pamati kay fresh air. Na kay fresh vegetables. Na kay mga fresh halas o kiraghas